Mayong adlaw mga higalag mga kaigsunan, ni anasab kita sa atong pagtuon. Nining usa sa mga importante kaayo nga topiko, gilalang ba sa Dios ang yawa? Dinhi mga higalag mga kaigsunan, ang ika-13 nga pangutana atong tukion niining mao nga adlaw. Nagaingon dinhi, unsay nakasulbad sa katapusan sa makalilisa nga problema sa sala? Mubangon pa ba kini pag-usab? Mao kini karon ang pangutana nga atong tagdon og hatagan natog husay mga higalag mga kaigsunan. No? Nagaingon dinhi sa mga teksto sa Bulang Kasulatan. Balikon ako sa dili pa, nagaingon dinhi. Unsay nakasulbad sa katapusan sa makalilisang nga problema sa sala? Mubangon pa ba kini pag-usab? Ang Bulaang Kasulatan mga higalag mga kaigsunan, dunay tubag alang niining mao nga pangutana, no? Dinhi sa mao nga mga teksto sa Bulaang Kasulatan, ang mga taga Roma 14 bersikulo 11, no, atong basahon nagaingon dinhi mga higala. Ingon nga ako buhi, nag-ingon ang Ginoo, ang tanang tuhod muluhod kanako, og ang matag dila mo kumpisal ngadto sa Dios. So unsa day ang buot ipasabot dinhi sa atong pagtuon mga kaigsunan. Ang gustos Ginoo nga ang tanan muluhod ngadto kaniya sa tupang musimiter sa ilang kaugalingon ngadto sa Dios. Og ang tanan mo kumpisal sa ilang tanang mga sala ngadto sa Dios mga higalag mga kaigsunan. No? Atong tan-awon usab ang mga taga Pilipos mga igsoon. Sa dugang nga ato nga pagpamalandong sa ato nga pagtuon. Although dili nato siya makita dinha, apan akong basahon mga higalang mag-isunan, tagdala gamay mga igsoon dinhi sa mga taga Pilipos, no? Kapitulo 2, bersikulo 10 nagaingon dinhi. Akong basahon nagaingon dinhi. Aron nga sa ngalan ni Hesus ang tanang tuhod magapiko didto sa langit, dinhi sa yuta og sa ilalom sa yuta. Bersikulo 11 nagaingon, og ang tanang dila magasugid nga Ginoo si Jesucristo alang sa paglalayag sa Dios nga Amahan. Isaias 45 bersikulo 23. Ato sang basahon mga higalag mga kaigsunan. Unsay gingon sa Isaias, no? 45 bersikulo 23 mga kaigsunan. Ingon pa din mga kaigsunan. Bersikulo 23 sa iyang kapitulo 45. Nag-ingon din mga kaigsunan. Tungod sa akong kaugalingon ako nanumpa ang pulong migula sa akong baba sa pagkamatarong ug dili na mubalik aron kanako ang tanang mga tuhod mga piko, ang tanang mga dila managpanumpa. Mga igsoon, mga kahigalaan, atong ihatag ang tanang pagtahod ngadto sa atong Dios mga higalang mga kaigsunan. Padayon ang Nahum 1:9 sa ikaduhang pangutana, mubangon pa ba kini pag-usab sa ato pa mo subli pa ba ang kadautan mga igsoon. Ingon dinhi, ang kasakit dili na mubangon sa ikaduhang higayon, no? Sa laing pagsulti, diha sa kamatayon ang kasakit hilabihan, ang mga pagbangutan mga kaigsunan dili na mubangon sa ikaduhang higayon. So diha sa kamatayon, ang kamatayon wala na mga higalag mga igsoon. No, sa ato nga pagpamalandong niining maong adlaw, no? Duha ka mahinungdanong panghitabo ang makasulbad sa problema sa launa. Ang tanang binuhat sa langit ug yuta, lakip ang yawa og iyang mga demonyo o manalunda ang mga dawtan sa ilang kaugalingon kagawasan sa pagpili muluhod at tubangan sa Dios ug dayag nga mokumpisal nga siya matinud-anon, makiangayon og matarong. Walay mga pangutana nga magpabilin nga wala matubag. Ang tanang makasasala moangkon nga sila nawala tungod sa ilang pagdumili sa pagdawat sa gugma o kaluwasan sa Dios. Silang tanan mo kumpisal nga sila takos sa walay katapusang kamatayon.
Ang ikaduha mga higalag mga kaigsunan. Ang sala mawagtang gikan sa universo pinaagi sa permanenteng kalaglagan sa tanan nga mopili nini. Ang yawa, ang mga demonyo o ang mga tao nga nagasunod kanila. Ang pulong sa Dios tin-aw niining mao nga punto. Ang sala dili na motungha pag-usab aron sa pagdaot sa iyang mga binuhat o sa iyang mga katawhan. Niining maong adlaw na sulbad ang maong nga pangutana unsay nakasulbad sa katapusan sa makalilisang nga problema sa sala, mubangon pa ba kini pag-usab mga higalag mag-igsunan atong gikalipay ang kahigayonan nga nakakuyog kamo kanako sa pagtuon niining maong adlaw, no? Ang kasakit dili na mubangon sa ikaduhang higayon. Sa kinatibuk-an nga topiko nga gilalang ba sa Dios ang yawa? Unsay tubag? Wala gayod mga higalang igsunan. Dinhir ko kutob og magaingon daghang salamat, panalanginan kamo sa Dios.